Hello mga dudes, karon human nami sa langka, muadto nami sa Luban. So kita-kita ta ha, sabay ta. Wid, kuya, dara. Ya, nya ato sa mi. Bye. Bye-bye, bye-bye. Sakata diri Lord, tabang. Nata sa taas, makita nito overlooking, makita nato dito sa may langka. Hi, we're here. Welcome to Luban. Few moments later. Abot na jud mi diri sa Luban, ato ning suruyon ang balay sa Tag-iya. Nga ato ang puy-an diri sa Luban. Karon sudlon ta ang ato ang excited na sila excited. Wow. Hala, enjoy na sila, sir. Hello, sir. Yes. Bigyan mo sa kanito. Hello. Nabot na. Taga-asa mo? Taga-diri lang. Kamoy Tag-iyaan na atay pool. Nag-enjoy na sila sa ilahang swimming pool. Sumuuna ni ang Luban. Luban. Natay dagat. And swimming pool. Nila ilang balay, pero ang mga teachers daral plaster na sila. Okay ra mo diha, ma'am? Sige, masakas ako. Kaon nato ni diri sa taas kay ang diri ang teacher, mga kapamilya. So okay lang mo, ma'am, kung diri ta? Okay ra. Kay makitaan overlooking. Relax. Mo ni ang sa taas, so makita na to ang swimming pool. Okay, say, and ang dagat. Na diri ato ang ski chairman nga mo ni naga-guide sa amo, sir. Hello, sir. Say hi naman. Say hi, sir. Hello, sir. Bisita ta, sir? Yes, sir. From Tagum City. Shout out sa mga taga-Tagum. Kung ako is hilig si Ma'am og yellow. Room. Wow. Kanindot na. Pwede magstay diri pila ka tao, Napod isa ka room here. Wow. Ay, plaster na. And ito ta diri. Napod sila duha ka CR, sorry. So na ay duha ka CR. No? Mahilig og yellow si Ma'am. Si Ma'am, hi Ma'am Linlin Lintuan Basas. Mo ni ang Tag-iya si Sir Christopher Basas. Hello, sir. Welcome. Welcome to my vlog, sir. Salamat sa imuhang lugar. No problem. Nagpagamit. You're welcome as always ang family niyo, sir. Yehey. Pinaka dato na babae sa balat ng lupa, beautiful. And buutan kayo ni nga mag-asawa. Thank you, sir. Yes. Hello, karon lagawon ta ang Blue Lagoon. Moadto ta sa Blue Lagoon, maktas ta. Ma'am, kumusta man mo dira? Fighting. Okay na fighting.
So, lisod ang dala, no? 30. Pero paraiso ang ato ang atuan. Ah, yes. Yadara, mamaktas na mi. Paadto ta dito, ma'am. Rock formations. Lugar na ko na, sir. Ang amo ang tag-iyang ang mga butan. Oh, dara si Nadine, diri na lustre. Ano si Ivana? Si Habi si. Ano si Ivana? Iba na talaga. Hihibaktas ta paadto sa Blue Lagoon. So, kani kay low tide walay tubig diri nga mag hapak. Sakata sa mga bato aron makaabot sa Blue Lagoon. Kaning tubig kung taas-taas ni maabot ni diri oh. Ana, sige. Exercise pud ni siya ha. Oh, paningkamot. Dito ta. Atong tour guide, Chairman. Asa Chairman? Dito, pikas. Ah, Kabuko na to. sige, naog. Mao ni ang kinabuhi sa mga maestra nga laagan. Hala, maglagaw pa. Ihe, saka na punta diri. Ah, padulong sa Blue Lagoon. Kumusta ang Blue Lagoon dira da na tubig? Hubas? Nga malams, makasaka mo here. Ay, white tubig. Karon magtaog daw. Bata pa. Grabe workout ani. Puno ni siya og tubig dira. Unta nya kanang magsulod diha sa may murag last week. Sige, maadto mi dito sa tabok sa kay wala pa man ang tubig, dili pa man high tide. Adto na to ng cave na i-cave. Dili. Manaog ka. Di mamaakya? Namatay May crabs. Ay, patay. Dagan kayo sila namatay sa kainit yata. Kasayang. Hala, mato tadi sa may langob-langob. Yehe, basa na ko. Basa na ko, pero nindot ni. Hala, kadindot na-i-falls. Food gamay. Mato tadi sa may white sand. Kanindot man diri, mga bato, rock formations, kasinaw sa tubig. Kaluoy sa crabs, tungo sa kainit nangamatay na sila. Dapat di maglabay-labay og plastic para ang mga animals sa especially sa dagat kay dili na mga matay kung affected naman sila baton sa plastic. So ang basura. Dapat ang basura. Okay, diri na ta sa island. Ubaning mga bataa nga nalingaw og kaligo. Salamat sa amo ang sponsor, Mr. and Mrs. Cirilo Lamsin. Suruyon nato diri ang white sand sa luban pagkanindo at po gihapon. Ayan, lilion nato ni Bion sa pikas. Unsa na iya? Ha? Balas nga sinaw. Ay, puti nindot ang balas. Sinaw pas kaugmaon. Mo ni sa pikas. Sa wakas nakaarli na jud ko. Daghan og plastic. Nice. Dito sa pikas mo to ang Blue Lagoon na apay nagahulat na mga kaubanan. Kat Murag lisod tunuhay ko. Laban! Woo! Lagaw pa! Paning kamot kay mga lagan. Maglagaw pa. Kat-kats bato. Chairman! Pagdali! Roger! Ang lisi ni Chairman na! Chairman! Maon ni si Ma'am Rocky ang pagtatagpo og ni Chairman. Chairman, pila edad nimo Chairman? 54. Mao. Chairman si Ma'am Rocky Chairman, no one touches her skin.
Hinamumong pag-ibig. Dagag mga fans nagulat. Oh, wave naman dyan mga fans. Yo. Sige, langoy. Ginalangoy. Walay gunitay. Oh. Dala na naka-life jacket ka song. Naka-life jacket ka. Gani, manok makasuot. May pag nag-jacket lang ka siyang, waka nag-live. Ma'am, unsa to magkuanta og Magkinilaw og imbaw. Magsabaw nga imbaw. Mag-action nga native. Asa pa pa? Anya kaunon ang unsay ka Ma'am Juralyn ang kaunon? Og labaw sa tanan. Makita na sa edit at na si nating loose play og si Coast Guard. Pero si chairman og si Ma'am Rocky insured na. Insured na. Okay. Uli nami. Napalpak, wala nakitaan ang Blue Lagoon, brown ang nakitaan. Kay low tide. Uli na lang mi. Balik this quarter, mag-swimming pool mi. Hello guys. Pero yun ta diri ang bye-bye sa Luban. Sing ani kanindot nga na swimming pool ga blue. Oh. Wow. Pagkalami langoy-langoy. Limpyo kaayo ang tubig. And kani nga tubig flowing ni siya gikan sa bukid nga bahin. Oh, diri ni ang dagat. Ang sama ron low tide don high tide. Sana ni mga bangkero gamit sa pamangka. Kay diri ang isda barato lang. Hello, karon man ni hapon ta. Tilawan nato ning lechon. Kinilaw na imbaw. May kinilaw na imbaw. O pork lechon nga native na baboy. Oh, kinilaw na imbaw. Pwede dahil ni siya imbaw. Tapos, ini native pork lechon. So, bisaya siya. Kani is, ano kay papait? Walay kutsili. Tapos naatay papaya. Uy, kalami. Ang say na to niyo. 150 makabukro. Daghan dyan. Sabaw sa imbaw. Danan ako gamay raman Oo, kalami. Kinilaw nga imbaw. Sorry. Kataw naglungag ba? Kani unsa ni malasugi dali? Dili atong kwan. Bonfire. Diri mag-ihaw tag-iro. Hello. Hi. Dili. Yaw para ma-record. Ina kay nag-kuan pod baya ang effort. Shout out Bing. Ay, hindi ko. Siya should want chairman. Sa Luban. Sa Luban. Sige, chairman sa Luban. Oh, sa Luban. Hi, Pong. We've been YouTube. Salamat sa pag-tour. Salamat sa pag-amuma. Hey, dagan kayong salamat Lord. Sa kalayo sa biyahe padulong sa lugar nga among giadtuan ug sa kalisod sa dalan nga among giagian. Pero mawala kini ang kakapoy pagtungtong nimo sa Luban. Mabusog ang imong mata, malagsik ang imong lawas sa lugar nga atong bisitahan. Maong kay Sir Christopher o kay Ma'am Linlin Basas, ato jong pasalamatan. Uban kay Sir Dom Dyson nga iya gyud ming giatiman. Ug sa among tour guide nga perti kabuotan ang SK Chairman. Daghan kaayong salamat sa inyong tanan. Ang Ginoo mag-uban kaninyo tungod kay kamutanan mga buotan. Hantod sa sunod nato nga panag-uban. Balikon ko, daghan kaayong salamat sa inyong tanan. Shout out ninyo, be. Shout out ako mga kauban ng kapitan diya sa San Isidro. Labi na sa to ang mayor diya, Honorable Arne Sitoy. Pagkaubanan ako nga konsehalis diya, Nancy Sitoy, Dagdag Kapi, Cons Raul Rosario, Cons Raul Vilila, IPMR Araujo, o kamo ang Iski Federation, Lia Jean de la Rama. Kalimtad po ang akong igsoon nga kagawad, no?
Isa to. Honorable Tim Lamsen. Yeah. Mga administrator Alan Dili-dili, sir. Thank you kayo sa tanan. Akong isisao no, kagawad Ricky Tolinto, kagawad Nelson Lamsen, kagawad Jenmar Gaspan, kagawad Emilita Arangis, kagawad Joel Siguros, kagawad Paul Cercado. Ang gwapo sa konsiyo, ako ang iski chairman, Cyrus Timbal. O sa mga IPMR, Dato Kawali. Kagawad Kinit Jan Arangis. Itong sekretary nga perminti lang busy, Roland Velarde. O ang treasurer Janet Hersito, ang BRK, Grace Timbal. Hello mga dudes! Hantod sa sunod nako nga mga videos. Ubani ako, sabay ta, malagaw ta, magtour ta. Sa pagkakaroon, bye-bye!